Manang ginahanglan gid tahura ang Dios tibok ng kinabuhi. Kay mao kinang tibok ang katungdanan sa tao. This is the whole duty of man. Fear God and obey His commandments. So, sa verse akong yatag sa matag usa, nanawag ko makatabang ni sa ato. Matthew 6:33, unahan pagpangita ang tingharian sa Dios uban ang pagkamatarong, kaya ang tanang butang na atong ipangita idugang ra sa Ginoo. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Ang context nito ana, pagkaon o bisti. Material na butang, panalanginan daw ta sa Ginoo, ihatag daw na sa Ginoo nato kung unahon nato ang iyang gingharian o ang pagkamatarong. Unsa labot ko sa ana nga unahon nato ang kingdom. Unahon meaning kung imong first gani means priority, intentional, hatagan gyud og panahon, tagag gyud oras, imo gid na siyang tagaan gyud og space imong kinabuhi. Sama gud sa gihatag sa atong balaod nga unong kadlaw makatrabaho kita, pero dunay usa ka adlaw alang sa Ginoo nga mao pagsimba. So atong sabton nga panalanginan day ka kung pagtawon na kung nato una daw dili ulahi, dili optional nga panahon lang og magka-problema na ta, panahon nga magtinga na may nanalo nga dili batan-on nga ulihan lagi na dili daw kuno sa mahatag og panahon kay batan-on pa. Sky's the limit daw. Ingon siya nga ahir na tawag seryoso kung tigulang na gabi kay disgrasya man siya. So ano siya kabutan ng panahon. Pero sa Ginoo nga unaha ang espirituhan kung kingdom of God means spiritual things. Sa itong kinabuhi, kaya dili man ta physical ra, di po ta financial ra, di po ta material ra. Naaman tayo spiritual. Gani ang Bible nag-ingon sa Matthew 4:4, man shall not live by bread alone. Ang tao daw, dili daw mabuhi sa lunlon nga pagkaon niyang tsaw. Kung siya itong kinakaon. Dili lang mabuhi ang tao diya, kung dili, ang tao mabuhi usab sa pulong sa Dios. Kung siya may gipakaon sa atong kalag, kung siya kalanon sa atong kalag, which is the Word of God. So kung kita di ta kapamahaw, di ta kapaniudto, di ta kapahihapon, siya may sa ato, maluyat ta, wala ta kusog, ug mahinungdan, siguro mamatay, kaya wala kaon. Pero mao gihapon na spiritually, wala kaon ang imong kalag, ang imong espirituhan ng bahay, walay Word of God. Dili ka ma-feed. So mamatay imong spiritual aspect of life. Manang tagala to pagtagad. Salamat kaayo lang manay panahon sa ato diri nga word. So unsa man ang seek ye first means intentional, means priority, means you have to execute. Nga imo ka pangitaw ng like pagsimba. Like sa magpasalamat ka, mag-ampo ka. Nya tumano nimo yang kabuton. Kay mo man ang purpose ni di ba tudlo sa mga pagampo, our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done. Ditudlo nila every day. We have to pray like that nga Ginoo ang imong tang kabubuton ang matuman karong adlaw. Dili ang kabubuton sa yawa. Kabubuton sa yawa mo na disgrasya ka, mamatay ka mo na. Because the thief comes to destroy, to steal, and to kill. Muna ito sa yawa, ang pakil kay laglag kay destroy ka. Kanang i-visit mong life, ikanang itong daot imong kinabuhi, maluhi imong life. Pero ang Dios, ang hatag sa maayo daw sa itong kinabuhi sa inyo niya, and all these things shall be added unto you. Panalanginan imong pagbiyahe, oy, panalanginan imong pagpanarbaho. Na naman kayo man sa giunang. Unsa na sa pagkan giunang? Giunang nimo siya. Gi-recognize, giila. Imong girespeto ang Dios, may tagyas mo kinabuhi. Dili kay na lang Ginoo diha, wala panahon na Ginoo. Imbis ang Ginoo pa naghatag ni pamatakan niya kada buntag adto niya pagbangon sa buntag di nato desisyon. Desisyon na sa Dios pagpakaon ta. Pero ang pagkatulog, siyempre atong desisyon kay tulog naman ko. Adi sa matulog, di ko katulog. Desisyon nimo na, pero pagbangon nimo sa buntag, desisyon na sa Ginoo. Og dagan nga tulog, wala ka mata. Wala every pagpataling mo, every day, pagpataling mo, pasalamatan sa Lord. Lord, salamat, ikamat ka po. Lord, salamat, entire day, biyahe ko, ako may aksidente. Kita mo na itong higayong karon, nga di nato, tiyaw-tiyawan ng Diyos. Kapag lang makita sa mga balita sa Facebook, wala itong nagbugal-bugal sa Ginoo ko sa nagtabo sa California. Kaya ang Diyos, dili ko tiyaw-tiyawan. Dili ko pwede nga tiyaw-tiyawan, maging bugal-bugalan ng Diyos. Manang ginahanglan gid tahura ang Dios tibok ng kinabuhi. Kay mao kinang tibok nga katungdanan sa tao. Ecclesiastes chapter 2 verse 13. This is the whole duty of man. Fear God and obey His commandments. Not that the duty why God created us is to glorify Him, to obey Him, and to magnify Him, and to follow His kanang gitawag og mga standards. Dili pwede nga ang Ginoo ay hada na og last option na pag magka-problema na ta, pag dito na sa bed ready na ay pa na tawag si Ginoo. Nabita may gampuan dito sa movement nito, ano sa karon pag iko kadungog ang pulong si Ginoo pastor. Pero grabe na ginang green nalata na. Tidak, 2 years biya. Bed ready. Bisan dito po. Maulian lang ko, pastor. Alagay ko sa Ginoo. Lalubat. Ayan na daw po yan. Pero wala naman sa naulian. Pinapatay naman.
Mo nang tagaan niya to bigyan ng Ginoo. Unsa yung seek first the kingdom of God. So ang ko sa bata na spiritual ha, simba ka, lituman ni mga sa Ginoo, nagampo ka, ibuhat imong maayo unsay kabuto niya kay mauni ang katuyuan sa Dios sa atong mga Pilipino. Wala na naman ma, kay kami pastor, pare, spiritual ni kabulhatod. So may naman lang dinis sa smuda kanan ta, dili ta kay mo wa kami subing dia. Katubang ni mas Ginoo. Yung puro-puro pa ito, puro pangandam. Kalibutan. Tuyang na naman sa Kristo. Tagay kay kayo ng Ginoo. Sama karon, salamat sa mga opisyalis nga gitagag kay kayo ang pulong sa Dios. Sama karon na idawat ka, naminaw ka, ibutang sa kasing-kasing. O life is a chance, pag nagkita pa ka, chance na nga pwede pa kay ka sa Ginoo.